Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Pligirl o si Nonchalant. Taas kayo ang imong pag-ilakang Facundo. Sukad pa kaniadto. Ug nakita ko kung unsa niya kapinangga sa gamay ka pa. Nasayod ko kung unsa ang gibati niyang kaguol. Dihang hingpit na kitang wa mubalik sa mong dapit. Human mamatay ang imong mga ginikanan. Wa naman kita mo balik pa dito, apan wa maputol ang among komunikasyon ni Facundo. Hinungdan nga sa dihang nakahuna-huna ka sa paglayas, gisiguro kong uban kagyod ni Melvin paingon sa asinda. Sa pamasin nga mahibalik ang kagahapon nga pugos kong gikuha gikan sa imong panumduman. Ngano, Lo? Lo, ngano? Pasabta ko sa imong gisulti. O sa po timong ipasabot sa pugos timong gikuha sa akong panumduman. O unsa, Lo? Namatay sa disgrasya ang imong mga ginikanan. Nahibaw ko, Ana. Imo na kong gisultihan, Ana, sa una pa. Apan wa ka masayod sa dapit, kundiin kini may tabo. Diin, Lo. Dito sa hasinda, Unsa? malipayon kita niya itong higayon na. Di ka na gani buot nga mubalik pa dinhi sa syudad. Tungod kay dili ka buot nga malayo kang kuya nimo, Facundo. Unsa? Apan dihang mo pauli na unta kita, na disgrasya kita. May gikabangga kita hinungdan nga namatay ang imong ginikanan. Ug ingon man ang inahan ni Christian. Unsa? Ako ang hinungdan sa kamatayon sa imong ginikanan. Ako usab ang hinungdan sa kamatayon sa inahan ni Christian. Apo, O kana ang ilang gipaningil nimo? oo. Pero, Lo, disgrasya na hitabo. Wa nimo tutuyua. Apan wa ako mabilanggo. Tungod kay wa usab ko itugyan ni Alfonso sa kapulisan. Lo, Pero, pero, Lo, dugay na kaayo ang maong hitabo. oo, apan niya kining gigamit batok nako. Nga ako ang hinungdan nga sayo nga nawad-an og inahan ang iyang bugtong anak. Lo, Mahimo kayo kung niyang ipabilanggo nitong higayon na. Apan mas gipili niyang mamahimo kung gawas no. Ug matod niya, nga paninglon raon niya kuno ko niya. Iya ra kining paninglon sa umaabot. og mao na kini ang buot niyang ipasabot. Apo, pasalo ako. Wa kay salo. Dili nimo tinuyuan nga mahitabo to. Aksidente lang to. Og dili lang si Christian ang nawad-an og ginikanan, kun dili lakip ko. Christine, Pero Lolo, ayaw ka pala ka. Alam ni mo, Lo. Pakaslan ako si Christian. apo. Girl! Oh, gisangpit ka na ni Melvin. Hoy, sabo kayo ng elepante, girl. Si pangita ni mo. Daho. Magawas na ko ron. Okay. Mauna kong kanaog, ha? Ihigot na ko ng, kanang elimpati, ha? Ihigot ko na. Sige na, lakaw na. I love you, Lo. Mahal tasad kaayo ka, apo. Onsa na? Ha? Ay na si Christine. Oh. Gilaay lagi ko din sa sala. Ganagpaabot niya. Kaganiya pa siyang nagatod siyang apuhan sa lawak niya. Wah! Laay na kayo. Ato dato just lawak ninis iyang apuhan niya dugay yung balik. Kaon ko eh. Gilayan pa ka ng kayong tanga.
Dagan na kayo kang nahulat. Nga snacks, O saka, baya o saka tab na lechon plan. Do ka slice nga cake. Onya, o saka litro nga soft drinks. Duha ka slice nga, o saka tablet si plan. 1. Duha ka slice nga cake. 2. O saka litro nga soft drinks. Ay! Hala! 1 to 1. Napay mga chichirya, Nya, gilayan pa ka, anak. Ay, ano man dyan sa laayon ko? Pawas ka na ay. Ang pagkaon, dili ba? Sama yun eh. Og, usa pa sila puti mo kung mukaon ko. Pagkuha pa dito, laing litsi plan. Ganahan pa ko. Apilin na sa laing slice sa cake. Kining, laing na sa na flavor ha. Katong carrot cake. Doon lang ipon ka slice. Og ingnan ko sinira ha. Nga magluto og crispy pata. Baya ka, Choroy! Pato pagkakaskasal ninyo ni Kristen? Abdan, anong dili man? Ay! At akihon niya ka! Takagal magkaon! Di ko'y amiga! Di ko'y amiga sa una. Nagbitbit og tiil ka ng kugong-kugong bitang lechon. Pagkatumbag, igunitan lang yapon, gikit-kit. Ay, muridig ikaw. Kadaghan na ato yung gikaon. Mga tamis, pagyod, kaon pa ka. Oh no, gamay pa gani kini. Mao man gani ning nagpakuha ko nimo og lain na sab. Kaysa amo, dili lang slice ang akong kaunon. O sa katibo cake ang akong angkunon. Hala na! Dahom! Maudeng daot ka! Daot ko? Tambok na ko. Daot ka, oy! Gibinuson ka na ko. Asam ni paingon na akong gikaon kung daot ko. Daot gani! Daot ang ginawaan ba? Pagkatailang busag! Unsa? Ay, bahala ka, ay! Ay, kayo tayo manambok og maayo. Ngayon bang murag mag-uol ka man? Kung manambok og maayo. Naibog ka na ko? Ay, unsa? Dahom! Naibaw ko. Naibog ka na ko silom. Lo! Oy! Asyo mero. Di ka kagapuhan, no? Og dali ko hilig kasama nimo. Mga macho nga akong type. Parehas ni Sir Pacondo. Matso siya? Ay, macho. O gwapo. Di gwapo ay. Ano ba? Dili si gwapo. Mas gwapo ko. Ay! Di bitaw siya gwapo. Super duper ka gwapo. Super duper. Og mas bagay sila ni Kristen. Hanggo ka! Ay! Yatay na dek! Kita ang pagyod ko! Dahan! Maya ba? May ko ay gusto ka maglisat-lis maginawa! Babay ko! Tabang! Dili sila bagay. Kami ni Christine ang bagay. Buhat mo sa pangunan! Ha? Buhi is yun! Buhi! Ay, di madutlan inig sumbag. Muuntol rang ako mo, Brad! Tabang! Bakuya niya magsulti. Bakuya kung di ka gusto mamatay. Bakuya! Christian! Buhi is si Melvin! Girl, salamat kami abot ka. Patyon ko ilang hilepante. Ikaw busado na kay ka? Salikan dato ka? Manluok lang ka bisan kinsa? Thank you, Ed. Thank you. Abi na kong di Japon ka di mo labanan. Laban mo kay tagwa ta kaila.
Ikaw pa ba? Wala na, na-touch ko Dahom. Salamat. Papawaan kinito, Hana. Gikan din Christine. Melvin. Kuan, Melvin. Sige God. Ato lang ko sa kong kwarto magtambay. Di ko diri ka naman naak. Dili. Ay, aso di ko rin mo patambahan yun. Sa kusina. Ay, daga na ta mag-food trip Gusto kong papawaon ka na. Gikan din Uban ini mong igsoon. Okay. Nagsabot at mahitungod anak Christian. Why bisan usa nila papahawaon gikan dinhi sa mansyon bisan kun makasal na unya ta. Nausab nga kong huna-huna. Dili ko ganahan. Anak niya. Busak papawaa sila. Bisan kung wa pa kita makasal. Christian, Og ako ang magbuot. Kay ako ang lalaki. mga sakop sila ni Lolo og dili imo. Mamahimo ko na usab unya silang mga sakop. Kung makasal na unya kita. Yalala ka serious na niya manulti ay. Ay, di may magpasakop ni mo ay. Ay, manit ko magka. Ano lagu antog di agad? Bida sa di mo. Pahamak ka. Oh, makalagod na siya. Pahaw-dahaw din Murag iya ni din Huwag ka bang makabati sa gisulti sa akong papa dito sa ospital? Kung makasal na unya mi ni Christine, kami na unya ang manag-iya. Ining tanan. Tungkol sila kong utang sa apuhan ni Christine sa among pamilya. Nga andam na kong bayran Christian. Nasayod ko. Pero gusto kong makasiguro. Sa unsa? Nga wa na unya'y magsulsul pa nimo. Kapikigsulti pa niya itong Facundo. Ilabi na kung maminyo na unya kita. Busa, papahawaon ko na kining mga tawhana. O kung dili ko mosugot, I had enough, Christine. Igo na ang pagpaubos ko niyo. Wa ka lang masayod sa kakapoy sa akong gibati tungod nitong misunod ko nimo dito sa siyenda. Niya itong Facundo. Dako kay katong sakripisyo alang nako. Busa ning higayon na. Ikaw na usab ang angay nga mo sakripisyo. Ug nasayod ko kung unsa nimo kasuod kini mga tawhana. Busa, gusto kong tantangon mo sila. Papahawaan na sila gikan dinay. Karon gidayon. Dagngano. Ay, girl, dawam. Makalimo kas magpapahawa na mo. Wa na siya mahimo. Ha? Ang akong tingog na ang matuman. Busa, sige na. Pamiya na kamugikan din Wa na ko'y labot kung asa mo paingon. Basta kay pamahawa na kamugikan din Panlayas ka mong tanan. Ay, di ay. Palayason, minimong tanan. Tana, girl, tana. ha? Oh, anong gikuptan man mo ang kamot sa akong pangasaunon? Buwis siya. Ay, Dr. Boyan, papawaon minimong tanan. Pues sige, mag-oban mi tanan sa pagpamahawa din Manlayas me, oban ni Kristen. Tana! Dahom! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!